Tiwala itong manok maas. Iban siyang lag. Okay, in video ta biyahon mag inang magadyal tiwala manok. Tiwala itong manok. Manok kuwan sa manok maas. Sa malunok pa rin gapas bagtakaw nun. In first step niya, tuktukon, yun na. Tutuktok na sa outlet. Nilamog tayo ng puti, garlic. Make sure yung kasalman ni mamo. Wait, sound. Luya. Ay, luya next. Luya ini langkuas. Ulaw. Langkuas. Pugulaw, iban sibuyas. Onion. Turatan. Biat kibat to rin tawag niya. Ikaw ni mag-estimate. 2 manok. Ganap-ganap ko. Ayon sa haulian. Ito yung binasab. Lain, siulog lain. Hindi. Tindukan kita. Adik, buta na matulog. Bukog siya. Pagkanta mo ya, kulang. Ayan sibuyas, sununod na yung kulang. May hanapan mo. Ini, benta, ya. Tanamon to, kulang yung lain sulog lang maliska. Seron. Nabiya ini, lamukayan mo yan. Ini, yung kapagguruan ko, pungutan. Ang dugo ni Arabul. Jahil. Mapino no. Tausog. Buta na Mapino. Saya butang tapamulian. Dua jam pa sa ini. Asinan mo man. Kuhan mo sa magbalik. Huwag na tulit mo. Naglang mo kayo na isap kita. Okay. Ya, nah, itu bakal lebih. Nah, kita lah. Cuma lebih sana kita. Natutung. Jadi emang kamu gak mau sama tutung? Apit ko. Nah.
naglukan nagtatakad sin tiula manok ito. Maglumo na kita pagi. Yo kasandan ko rin. Wali mo. Oy! Mapulis mo. Hindi na. Tungay dali. Yari, luto na. Tiwala itong manok maas. Iban siyang lag.